Dire sa Faithway Bible Baptist Church Pulangko, we are all sisters and brothers in the Lord Jesus Christ. Adunay usa ka istorya sa Japan sa panahon sa giyera. Adunay usa ka bata nga iyang gipas-an ang iyang igsuon nga wala na kini kinabuhi. Namatikdan siya sa usa ka sundalo o ginaingnan. Ibutang na lang ang patay nga lawas sa daplin para dili ka mabugatan og kapuyan pa. Mitubag ang bata, dili siya bugat. Igsuon nako siya. Og nakasabot ang sundalo sa sitwasyon og mitulo ang luha sa iyang mga mata. Himuon unta pud nato kini nga moto sa atong kinabuhi. Dili siya kabugaton sa akoa. Igsuon nako siya. Kung siya natumba, ibangon nimo siya. Tabangi siya. Kung siya nakahimo og sayop nganha kanimo, pasaylua siya o giyahi ang iyang kinabuhi. Alsaha siya sa imong likod tungod kay dili siya bugat. Igsuon nimo siya. Kadaugan sa usa nato kay igsuon diha sa Ginoo, kadaugan natong tanan. All for one and one for all. If you agree, type amen, follow and share. God bless.